Mayong gabi kanatong tanan, mga igsuonan ko ni Kristo, labi na sa ilang tagsa-tagsa kapanimalay. Ani ana sa karon niya atong midweek prayer meetings. Nanginaot kita nga ang grasya sa Ginoo ug ang iyang mga panalangin magauban kaninyo o sa gihapon masinati gyapon nato ang kabuhong sa iyang gugma, sa iyang panalangin nga atong gikinahanglan usab matag adlaw sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Uban kanako karon si Pastor Beryl Sarli o ang atong intern tubi sa Lugait, si Pastor Alan Bronsal nga may muhatag sa atong reflection karong kagabion. Nanghinaot usab kita mga igsoon nga sa atong pagpaminaw sa mong reflection nga ihatag kanato sa atong um, pigpilang muhatag sa iyang mga kaalam nga gihatag usab sa Ginoo kaniya alang atong masigutan karong kagabion ang Dios unta magauban kanato sa kanunay. Magampo kita. Ikaw, O Diyos, ang among kusog, ang among dalangpanan. Kanimo kami makakuha sa kalig-on o kalipay. Nasayod ka sa among mga kasing-kasing sa tinguha nga makapadayon sa among naandan nga mga buluhaton. Pero tungod ni ining virus, adunay kabag-uhan sa among kalibutan. Pero bisan pa adunay kabag-uhan, nagapabilin ang among pagtuo nga ikaw maayo sa tanang panahon. Nga kining tanan nalatid sa imuang mga huna-huna o nagahangyo kami nga imong giyahan ang among huna-huna o kasing-kasing aron makapaminaw, makadungog sa imuang katuyuan alang kanamo. Ug among pagampo sa amoang paghimo ni ining pagsimba ni ining tunga-tunga sa semana, padayon kaming maandam, padayon kaming makadungog, ug padayon kaming makapamuhat tungod og alang kanimo. Panalangini kami nga magaambit ni ining imong pulong ug ang among mga kaigsuonan nga duyog kanamo nining among pagpamalandong. Sa ngalan ni Hesus nga among Ginoo ug Manluluwas. Amen. Padayon kitang pagdayeg sa Ginoo pinagi sa mga awit nga atong suluyan karon pagkanta makita diha sa Paina City sa atong alwiton daygon ang Dios ug simbahon. Daygon ang Diyos ug simbahon, ug awitan pa siya karon. Kay naman ang kanunay, magpadayon siya atong Diyos. Duolon ta ang Ginoo, sa tingog magagaygon siya. Tingog na ipalano, kag ilanga siya atong Diyos. Atong mga kasing-kasing, iusaon ato karon sa pagbati kaniya, haduon siya atong Diyos. Atong mga kinabuhi, gikan sa gamanan nga Diyos. Tugma niya ang nagugnan, himayaon siya atong Diyos. O Amahan nga langitnon, among pagambahan karon. Ginahalat kanimo, ug kami dawat o Diyos. Alang sa atong pagbasa sa balaang kasulatan, palihog abrihi ang atong mga Biblia
ug adto kita sa libro sa Salmo 66 bersikulo 8 ngadto sa 20. Salmo 66 8 ngadto sa 20. Ato kining dunganan sa pagbasa. Salmo 66 8 ngadto sa 20. Ang pulong sa Dios nagaingon, O mga katawhan, daygan ninyo ang atong Dios ug ipalanog ang inyong pagdayeg kaniya. Iya kitang giampingan ug wala siya mutugot nga mapukan kita. Gisulayan mo kami o Dios, gisulayan mo kami sama sa plata nga gihimong lunsay pinaagi sa kalayo. Mitugot ka nga malitag kami ug gihatagan mo kami bugat nga mga palas-unon. Gipayatak-yatakan mo kami sa among mga kaaway ug miagi kami sa kalayo ug lunop, apan karon gidala mo kami sa dapit nga luwas sa kakuyaw. Magdala akog mga halad nga sunogon diha sa imong balay, ihalad ko kanimo ang akong gisaad, kadtong gisaad ko kanimo sa panahon sa akong kalisdanan. Maghalad akog mga pinatambok nga hayop, magsunog ako diha sa halaran ug mga turong karnero, baka ug kanding, ang ilang aso humot kaayo. Ngari kamong tanan nga nagpasidungog sa Dios, pamati ug suginlan ko kamo sa iyang gibuhat alang kanako. Nagpakitabang ako kaniya o gidayeg ko siya pinaagi sa akong baba. Kung gitipigan ko pa ang akong mga sala, dili unta mamati kanako ang Ginoo. Apan namati gayod kanako ang Dios o gidungog niya ang akong pagampo. Daygon ko ang Dios kay gitagad man niya ang akong pangaliya o nagpabilin kanako ang iyang gugma nga walay paglubad. Mao kini ang pulong sa Dios. Daghang salamat. Ang muhatag kanato karong kagabion sa atong pamalandong o reflection mao si Pastor Alan Ronzal. Pastor Alan? Salamat kay Pastor Nelson, Pastor King, sa opportunity nga gihatag sa Ginoo nga makapadayag sa pulong sa Dios karon nga kagabion. Karon nga pamalandong. Ang pulong nga gibasa ni Pastor King di lang dugay. Kani siya nga pulong sa Psalms nagapahinumdum kini sa ato sa pagpasalamat o pagdaig diya sa Dios. Nga taliwala sa mga pagsulay nga atong naagian sa matag adlaw, sa matag karon ug unya. Napaghihapon kanato ang mapasalamaton nga kasing-kasing ug mudaig nga taliwala niining tanan. Aduna ako'y tulo ka punto nga akong ipakigambit kanato karon nga kagabion. Ang una, mao ang paghunong. Muhunong kita. Sa diyang muabot ang mga pagsulay, makahimo ba kitang muhunong? Usahay tungod sa mga kalisdanan nga atong giagian, lisod kaayong mupos or muhunong. Kay maghunahuna ta usahay sa mga kabugaton nga atong giagian. Moabot sa punto nga mahadlok na ta ug magduha-duha. Kasagaran sa ato, dali tang mo panik. Ug usahay tungod sa atong mga pagkatawhanon, mawad-an ta sa paglaom. Ang atong mga pagtuo sa Ginoo, dali rang mahanaw. Tinuod ba na, Pastor? Kung mubalik lantaw ta sa dihang ang katawhan sa Israel, mikagi sa syudad sa Ehipto, padulong sa gisaad nga dapit sa Dios alang kanila. Makita nato sa maong kasinatian nga sila usab misinati ug nagkalain-lain nga mga pagbati. Mga kabalaka, mga kahadlok, nga mga matay sila sa kamingawan. Tungod sa ilang mga kaaway ug usahay, tungod kay wala na sila makaon ug wala na sila mainom. Ang uban, nagsige na og bagutbot nga may pag mubalik na lang mi didto sa
Ehipto. Kay mas abunda pa noon dito. Kaysa diri nga mag-antos ta sa kagutom. Ug tungod niya na, wala na sila makahinumdum. Wala na sila makahinumdum sa kaayo nga gibuhat sa Dios nganha kanila. Nga wala na sila makahinumdum kung giunsa sila pagluwas sa Ginoo. Unsa ang gipakita nga pagkagamhanan sa Dios nganha sa kanila. Kining word nga pause, kining point nga akong ipakigambit kanato karon nga gabihon. Kaning word nga pause, it's not a permanent. Meaning, mupadayon sa gihapon ta. Mupadayon ta sa atong matag usa ka kinabuhi tungod kay anaa kanato nga mga Kristohanon ang paglaom nga atong gihawiran sa matag usa kanato. Kita makapamalandong kining pause nga word nga akong gipakigambit kanato nga kagabion. Kaning pause, this is not a permanent. Meaning, mupadayon sa gihapon ta. Mupadayon ta tungod sa paglaom nga gihatag kanato sa Dios. Kaning kalisod nga atong giagyan karon because of this COVID-19 virus is an opportunity to pause for a while and think of the good things nga gihatag kanato sa Ginoo. Kining social distancing nga atong nasinati karon nga mao poy balaod sa government nga mo'y gikinahanglan nato nga this is an opportunity to be more closer with God. This is an opportunity to be more closer with our family, with our son and with our daughters. And this is the time, this is an opportunity to learn new things, to be more closer with God. Mao gid ang pinaka-importante. Ang ikaduha, mao ang pag-ampo. Pray. Ang COVID-19 sa Psalms 66:8 to 20, murag ako ni siyang gitagaan og abbreviation, Pastor Nelson, Pastor King, kaning COVID-19. Meaning kaning COVID. Then ang ang 19, gikuha na ko ni siya sa verse 19 sa Psalms. CO meaning to cry out to God with. V, the voice of an anguished spirit. Ang I, in the midst of this difficult situation. Meaning, cry out to God with the voice of an anguished spirit in the midst of this difficult situation. Ngano man nga kinahanglan nato ni. Si David nagapadayag ni ining statement nga kani nga awit pagpasalamat pagdaig sa Ginoo tungod kay nangayo ni siya og pakitabang. Kani sila kanta man ni nga gisulat sa salmista nga diin nakita niya ang kasinatian sa maong katawhan sa Israel nga nagkinahanglan sila og tabang sa Dios. O niya, di ba, usahay, kung mangayo tagtabang, mo kinahanglan gid ta nga mo nagyoy murag deep nga mag-agulo kita sa sa pagpakitabang kay tungod kay kinahanglan ginatog tabang. So akong gitagaan ni og meaning ang COVID-19, nakitaan po nako siya og pamalandong nga kinahanglan di ay sa panahon ni ining pagsulay sa matagusan nato ka kinabuhi karon. Kinahanglan ta nga muhilak, mudangoy-ngoy tungod kay na feel nako nga gikapoy nako. Tungod kay nabalaka ko. Unsa na lang mahitabo sa unahan. In the midst of this difficult situation. In verse 19, nganong kinahanglan ta nga mag-ampo? Nganong kinahanglan ta nga muduol sa Dios? Kay niingon siya dinhi sa verse 19,
For the Lord has surely listened and heard our voice in prayer. Sa Bisaya, Pastor King, unsa gina sa Bisaya, Pastor King? Sa Binisaya, versikulo 19, apan namati gayod kanako ang Dios o gidungog niya ang akong pagampo. Gidungog yun sa Ginoo ang atong mga pagampo. So kinahanglan nga kita nga mga Kristohanon ibutang ginato sa atong matag usa ka kasing-kasing ug gunahuna ang pagampo sa walay paghunong. Kay mao kini ang maghahatod kanato sa unahan, makapadayon kanato sa unahan. Nakabantay bata nga sa dihang si Hesukristo nakig-uban sa iyang mga disipulo. Naay moment sa iyang pakig-uban sa iyang mga disipulo. Napoy moment nga mag-spend time siya, mag-inusara siya. Maghatag siya panahon sa iyang kaugalingon ug maghatag siya panahon sa Ginoo para makikistorya sa Ginoo. Kinahanglan nato nga mo pause, muhunong sa takadyot kay usahay di na ta makahuna-una sa atong angay natong buhaton kung ang nadunggan nato sa news, nagkalain-lain na, dayon mabugatan na dayon atong matag usa ka kaugalingon din. Mabalaka na ta, mahadlok na ta. Ang gibuhat ni Jesus mao ang pag-pause. Ni-separate siya sa iyahang mga disciples. Ang social distancing nga atong gikuan karon, atong nasinati karon, ang social distancing mao ang time to be with God. Ni social distance po si Jesus ato nga time nga usahay bugat na bugat siguro sa iyang iyang pagbati siguro. So kinahanglan nga mo distansya sa iyang mga disciples ug bisan po sa mga katawhan. So kinahanglan nato ni it's an opportunity to be more closer with our God. And last, ang pagdaig. Sama sa atong gikanta ganina nga mudaig kita. Katong time nga nasinati sa Israel ang pagtabok sa maong suba, Red Sea. Nasinati nilang ang kahadlok o kabalaka kaya basig maabtan sila sa ilang mga kaaway. Nga ang uban gani gusto na silang mubalik. Pero dito na to makita nga sa pag-ampo nila nibuhat og pagkagamhanan ang Dios. Nagbuhat siya mga milagro aron sa makatabok sila sa maong suba. Sa Psalms 86:12 nag-ingon siya, with all my heart I will praise you, O Lord my God. I will give glory to your name forever. With all our hearts, bisan mas nasinati nato ang kalisod karon. Usahay lisod gigayo, Pastor Nels ba? Nga mudaig ta nga natas taliwalas kalisod. Moabot gid siguro sa point ana nga lisod kayo mudaig. Lisod kayo nga mo pasalamat. Lisod kayo nga mo pause. Kay naman ta sa kalisod, especially nga wala tay social gathering karon. Especially nga katong ang uban siguro diha nga atong mga membro lisod sa ila dawaton nga wala nay simba. Wala nay regular service. So atong nasinati karon ang lahi na pud nga sitwasyon nga diin mo worship ta sa Ginoo. Lahi na pud sa panimalay. Dili sa sulod sa simbahan, dili sulod sa atong matag usa ka kauban dinhi sa simbahan. Ug nasinati nato ang bag-o nga normal sa atong matag usa ka kinabuhi. Ug karon akong
hagiton ang tanan. Kitang tanan nga mga Kristohanon, ato kining batunan nga kinaiya nga bisan taliwala sa mga pagsulay o mga pag-testing kanato mga kabugaton nga atong ginadala-dala, atong batunan kini nga kinaiya nga mo hunong takadyot. We believe nga dili ni permanente mo padayon sa gihapon ta. Ang ikaduha mao ang pag-ampo. Pag-ampo sa walay paghunong. Then ang ikatulo mao ang pagdaig. Pagdaig taliwala nining tanan. O salamat sa Dios nga mo'y naghatag kanato og kusog, naghatag kanato og kaalam nining kagabion. Amen. Salamat, Pastor Alan. Dugang lang sa iyang gibang isulti, mga pag pagpadawat sa atong mga pag-ila sa atong Ginoo, kining usahay sa atong kinabuhi, we take problem nga muraog dako na kayo para sa ato. We focus on the problems nga tan-aw nato nga walay kasulbaran. Wala ta mag-focus nga ang Ginoo mas dako pas problema nga moabot nato. I would like you to invite to take and read the life of Job. Nga si Job sa iyang pagtuo, pagsalig sa Ginoo, kisulayan kini pinaagi sa pagkamatay sa iyang mga anak, iyang mga pagpatigayon, iyang panginabuhian, daw usa lang kabula nga nawala dayon. Apan wala ni ilha ni Job nga usa ka silot kundi usa kani nga pagsulay sa iyang pagtuo pagsalig sa Ginoo. So wala kayo siya mo focus atong nahitabo sa iyang kinabuhi kundi mipos siya, mihunong siya, and the same time look at it as if kani gisuwilan gyud ko si Ginoo kung asa gyud ko kalahom ang pagtuo pagsalig sa ako motong iyang sa akong pagtan-aw ug sa akong pagunahuna nga motong pamaagi nga inana iyang pag-ila sa Ginoo kay gitan-aw niya nga gamhanan ang Ginoo. Mao nang gipos siya dayon gani kanang nag-ampo ba dayon siya human dayon pag humanyag pag-ampo nadayon siya pagdaig pa gingon pa gani gignan pa gani niya yang asawa nganong di man nimo dawaton ang mga pagsulay sa Ginoo kaayahay ra man mo dawaton nganong dili man nimo dawaton ni mga pagsulay. So makita nimo diya makaigsuonan ko ni Kristo nga kining COVID murag tip of an iceberg lang ni ikumpara nato sa kinabuhi ni Job. And that is why kung makasinati ganitag mga pagsulay sa Ginoo nunaon na to si Job. Tan-aw na to si Job sa ako, tan-aw na to si Job as example sa iyang pagtuog pagsalig sa Ginoo, taliwala sa nahitabo kaniya, labaw pa to siya sa COVID. Mo nang di lang ta mo undang pagsalig sa Ginoo, padayon kita, maduduton kita tungod kay sa unahan makaingon ra gyapon ta nga angay ra gid gyapon nato daygon pirmi ang Ginoo tungod kay sa kanunay naragid siya sa atong kiliran, naragid siya sa atong palibot, nagulat lamang nga moduol kita kaniya. Pastor King. Daghang salamat sa pagpakig-amit, Pastor Alan o Pastor Sani. Sa akong nadungog gikan ninyo, ang akong nakuha nga kinahanglan kitang muhunong aron sa pagampo o pagdaig. Muhunong ta aron ang ato ang paghuna-huna sa atong kaugalingon ma-divert ngadto sa paghuna-huna para sa or paghuna-huna sa unsay iya sa Ginoo. Dili malikayan nga mabalaka ta munang kinahanglan tang muampo aron dili lamang ang atong pagbati, ang atong siging mauna-huna kundi musalig kita sa Dios nga nagmahal kanato sukad pa kaniadto hangtod karon ug sa walay katapusan. Dili kita
muundang sa pagdayeg. Gani imo man gi-point out ganina nga kaya ba nato nga magpasalamat ni ini nga panahon. Musalig ba gihapon ta nining panahon nga daw murag hopeless no ang sitwasyon. Gipakita din nga sa ato ang panglantaw mo mana sa bersikulo nga lahi gyud ang plano sa Ginoo kumpara sa unsay atong masabot, unsay atong makita. Munang kining atong reflection karon nagpakita nga atong iandam ang atong kaugalingon sa pagpaminaw unsay kagustuhan sa Dios alang kanato. Dayon dugang pa pareha sa ato ang naandan nga pamaagi, nakabantay ko sa bersikulo 11, ako lang basahon katubitang atong pamaagi nga mukuha og usa ka word nga nakastruck nato. Kaning bersikulo 11, mitugot ka nga malitag kami o gihatagan mo kamig bugat nga mga palasonon. Ang pulong kaning palasonon, no? Kalisod. Nakahinumdom ko sa akong lula, miingon siya nga sa ilang panahon sa una wala pag yung mga tulay nga siminto. Ang ilang himuon, kung maglakaw sila unya na ay suba dayon mo padayon sila sa unahan, ang ilang himuon mo mabasa gyud sila, mulangoy gyud sila aron makaabot dito sa ilang padulngan sa unahan. Naana say problema tungod kay kung gikan sila mulakaw, muhunong gyud sila kay kapoy man init kuno ang lawas, dili maayo nga mo salom kadayon sa tubig kay ingon pa nila mapasmo mo nang kinahanglan silang mupahulay aron kung ma-relax ng ilang lawas aya pa sila mopadayon. Dugang pa ingon niya nga sa una kung ugaling na ay sulog, kasabot man tag sulog no, kanang kusog kaayo ang kuryente sa tubig. Sa ilang panglantaw lisod gyud kay na tabukon kay ngano man kung mutabo ka ana bisan pagkabalo ka mulangoy kung kusog kaayo ang current niya mapadpad gyud ka madala gyud ka sa kakusog sa sulog. Ang ilang himuon matud pa nila aron kay mulakaw lagi sila, gusto silang makalahos dito sa pikas pero naay sulog, dili kuno pwede nga mubalik pa sila kay layo man daw kaayo ilang biyahe, sayang man. Ang ilang himuon aron sila makapadayon, mangita sila dagko kaayong bato. No? Kuhaon nilang dako kaayong bato, ilang pasanon, dayon ilan nang kay naa may bugat kayong bato. Ang tendensiya nila dadon gud sila sa ilalom, meaning mulakaw sila dito sa ilalom. Dili man sila mulutaw kay naa may bugat silang gipasan. So aron sila makapadayon ngadto sa pikas nga side, mudala sila bugat nga bato aron katong bato mooy mga himong hinungdan aron di sila mulutaw. So mulugdang sila at muagi sa ilalom hangtod mutunga sila sa pikas na nga bungtod. Sa ato pa bisan sa imabaw na ay sulog daw murag problema kaayo unya murag paminaw nato na bugatan ta, pero kung atong kuhaan og leksyon ang sa storya sa akong lula, ang kabugaton day usahay makatabang aron ta makapadayon sa unahan. Bersikulo 12 miingon diri nga although lahi-lahi ni siya pero naay giingon diri nga apan karon gidala mo kami sa dapit nga luwas sa kakuyaw, no? So salamat sa Ginoo nga bisan na ay sulog, na ay mga kabugat, pero balik ta sa ilustrasyon nga usahay ang kabugat di ay mooy makatabang nato aron makalahos ta sa unahan. Hinaot nga kining simple nga ilustrasyon makatabang nato sa panguna-una nga ang kabugat pamaagi pud sa Dios, no? Pwedeng pamaagi sa Dios aron padayon tang makalahos sa angay natong padulngan. Pero sa gihapon, atong hinumduman gihapon, Pastor, no? Nga, bisan, nga sa kabugaton, nga atong giagian, anagid nato, butang nato sa itong kasing-kasing, gunahuna, ang mga pulong nga isok sa matag usa ka nato, atong mga nadungog, kay usahay, sa kabugaton, lagi, tungod kay bugat na kayo ang imong gipasan, murag di na ka mupadayon. Nami support group sa sa mga pastors. Nami support group sa mga pastors nga partly ang mga member dito sa group, which is naa po yung mga psychologists, naa po yung mga counselor dito,
nga group nga mga member. Ningon siya nga kani daw kuno atong nasinati karon kung moabot na daw kuno siya og 30 days. Mo lapas na siya og 30 days, trauma na daw na siya. So stress na siya ang atong nasinati karon. Ma-traumatize ta which is magbalik-balik ta nga mahadlok, magbalik-balik ta nga mabalaka, magbalik-balik ta nga mabugatan aning atong nasinati karon niya. Pila na ba? Pila na ka magduha na ka bulan. Magduha ka bulan ang atong nasinati karon. Then gabalik-balik na siya ang kabugaton, ang kaning mga kahadlok nga atong giagyan karon. So ang ang gusto pod nga ipaabot kanato mga kaigsunan nga naminaw nga naglantaw sa ato sa live stream. Ang Ginoo kanunay gyud nga nagapahinumdom kanato nga bisan tuod nga naatay nagkadaiyang mga kabugaton karon, mga kahadlok sa atong matag usa ka kaugalingon, mga kabalaka, ang Ginoo nagapahinumdom kanato nga mopadayon ta. Nga dili lang ta, di ba kay akong giingon ganina is mo pause lang kay naramay mopadayon ra man gid ta. So dili ra man na siya permanent nga mo pause ra gid ka nga diha ra gyud. So mo padayon gid ka sa imong paglakaw nga tuod na nasinati nato ni karon nga kalisod nga burag mo gini pinaka-intense nga kalisod siguro nato nga naagian nato kay tibuok man kalibutan nga atong nasinati. Oh, mo lang na. Dugang ani ini, ako nanumdaman ganina nga gibasa nato nga bersikulo nay gisulti diya nga ang Ginoo dili gid siya gusto nga mapukan ta. Meaning taliwala sa tanan nga mga hagit nga giabot sa atong tagsa kay kinabuhi, dili niya gusto nga kanabitang mag-antos ka. Dili niya gusto nga tagaan kanya kalisod. Dili niya gusto nga mahinupawa ka sa kadautan. Mulabay ra gid na siya sa imo. Dili na siya ingon nga murag ligid bitaw nga kumaplat na diara gid na kutob pero kung ipabulkit so mutuyo ka na sa budakan nagapon sa balik. Meaning inana usay atong kinabuhi. Naay time nga atong kinabuhi medyo na plat, murag ligid nga na plat, pero kung naa ang Ginoo, kung naa ni mga na may vulcanizing shop, ato nang ipabulkit ang atong ligid, so mudagan gyud na po nagbalik. Inana ang atong kinabuhi. Ang importante lang mga kaigsunan is that dili lang gid ta muundang sa pagduol kaniya. Dili gid ta muundang sa pagampo, dili gid ta muundang sa pagdaig kaniya, taliwala sa mga hagit, kasinatian o mga pagantos nga atong sinati tungod kay sa ingon pa sa Ginoo dili siya gusto nga kita mapukan. So kana nga klase nga nistoryahan sa atong Ginoo naghatag ka kasiguruhan nga kanunay siya mohatag kanato sa atong mga panalangin ug sa unahan malipay ra gyapon ta tungod kay naara gyapon siya sa atong kiliran. Anda mo tabang. Napay dugang Pastor King? Wala na. Wala na. Salamat. Okay, daghang salamat. Pastor Alan, salamat sa imong Thank you po kagayunan sa opportunity. ug salamat sa mga pamalandong. Sa alang sa atong pagtapos, atong awiton ang sa atong himno 3:48, Our God, our help in ages past.
Labing gamhanan o may gugmaon ng mga Diyos, salamat kayo Ginoo sa mga pulong amo nadunggan karon nga nakaghatag kanamo sa mensahe, naghatag kanamo kaikag sa pagpadayon taliwala sa dagang hagit. Salamat Ginoo tungod kay gitagaan mo kami gigayunan nga muhunong usa pahulay aron makatigom og kusog ug makapamalandong sa panghitabo sa kalibutan bisan na din sa among tagsa-tagsa kagalingon. Ug padayon kami Ginoo sa pag-ampo. Ampo nga walay pag-undang tungod kay kami nanghinahanglan kanunay kanimo. Pag-ampo nga makikistorya kanimo aron matin-awan kami niining mga kahigayunan o mga kahimtang, mga kasinatian nga among naangkon, nabati ug nasinati. Pag-ampo nga kami imong giyahan, kami imong ubanan, pag-ampo usab alang sa pagdayeg diha kanimo. Nga tilawala nining tanan Ginoo, ano na gyapon kay mga saad, ano na gyapon kay mga pahinumdom nga naghatag kasiguruhan sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Nga taliwala ning alantuson sa kalibutan sa gihapon Ginoo, ikaw nagauban kanamo. Kay dili ikaw gusto Ginoo nga imong mga anak nga imong minahal mapukan ngadto sa kadautan. Sa taliwala nining tanan Ginoo, gilauban namo Ginoo imong maamahanon nga pag-atiman kanamong tanan. Giila namo Ginoo nga kaning tanan usa kani kahagit sa among pagtuo ug pagsalig diha kanimo. Matagaan usa namo kahigayunan Ginoo, dili lamang among pamilya kundi ikaw usab sa kanunay nanuktok, sa kanunay nagpasinati kanamo, nga sa kanunay nagahatag kanamo sa mga butang diin makapakahinuklog, sa mga sinatian diin kami makapangutana sa among kaugalingon at tinuod gayod nga ang Ginoo naglihok kanamo, naglihok ikaw sa unsang paagi nga kami mutuo ug mosalig diha kanimo. Sa Ginoo nanginaot kami nga matubag ang among mga pag-ampo, matubag diha sa imong kagustuhan usab, nga kani among gilauman nga mga pag-ampo labi na sa COVID. Makahatag kani og dugang pamalandong sa imong kaugalingon, sa among kaugalingon, ikaw gayod ang tag-iya sa kalibutan. Busa mo dangop kami, muhangad kami, ug muampo diha kanimo, kay nasayod kami nga ikaw ang Dios nga gamhanan nga among gituhuan, nga makahatag kanamo og mga kalipay, paglaom, kahayag sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kini ang pag-ampo tungod sa ngalan ni Jesus nga among Ginoo ug Manluluwas. Amen.